Boss, mo yung lugar boss. Boss, dugay pa ni boss? Bitaw boss. Murag gila ay nako pinaabot da. What's up? Kay kapaabot ako sa tawag. Boss, okay na. Okay. Manaog na ta. Karling, kumusta yung Malakaw? Okay na boss. Katabi ni Mr. Yel. Iyari patod. Ang kwarta nga mawang 20 milyones. Buwan ang mga epektos. Boss, sigarilyo sa mo to? Pakul ba? Saksis punta. Salamat, Hinaro. Ya, sure jud na. Sure kay boss. 100%. Sige, mayo. Tata. Sakay na, dali na. Karon boss. Nabot mo na tong kwarta. Huwag ng epektos boss. So may plano na boss. Huwag ka ka diyot, Greg. Kay tanaw sa na akong ipatukod na akong astrodome. Okay ra? Mayo. Katuan na gyud mo boss bato no? Di na mi gamubang-bang boss. Boss. Ang amo niyang bahin boss, di kalimot. Relax mo. Importante, nanang kwarta. Mag-good time daron. Yeah! Ano ba ta? Doon lang sila! Tara! Oh, hello. Oh. Oh, sige. Ayun nun. Boss. Mga batos. Sunod na sila. Good. Para natin daghang backup. Wala di ang kabula ka boss. Ano, yun kay para safety to? Wa gitay kulba ni boss kay. Daghang gutag batos. Aw, bitaha ni kwartahan ta. Kay daghan ta makuha. Mao yun boss. Okay, boss.